Lahira gyud ang mga dalaga karon, kay mamili na og mga gulangon. Bahalag dili na kaayo batan-on, basta ang bulsa punog taglibuhon. Ang uban nga babaye karon, dili na sa edad magtan-aw lamang. Mas importante ang responsibilidad, ug ang lalaki nga kabalo mo tagad. Panahon na gyud ang nagbag-o, tagsa lahi ang gusto. Basta tinud-anay ang gugma, respeto ang unahon nato. Makapahiyom ang kinabuhi, dili lumbag. Respeto ug gugma ang puhunan. Batan-on man o tigulang, importante ang makinagdanong kana ang tinuod nga bahandi, nga dili mapalit sa kwarta. Ayaw pagdali sa paghukom, lahi-lahi taog kapalaran. Kung adunay gugma ug respeto, mas malinawon ang kalibutan. Ang uban nga babaye karon, dili na sa edad magtan-aw lamang. Mas importante ang responsibilidad, ug ang lalaki nga kabalo mo tagad. Panahon na gyud